Istoryang kahayukan. Bisaya Horror Stories. Ako day si JP Sir K. Ug usa ko ka warehouse personnel. Na ako'y gustong idalit sa inyo na istorya. Kabahin kini sa akong kaagi kaniadto. Panahon kini nga mo pa'y pagsugod nako sa akong trabaho. Wala sa jud ko magtuo, nagipakitaan na day ko, ug dili makita sa laing tawo. Pero ulahin na akong namatikdan, dihang nakabalita ko nga sunod-sunod na ang naigipakitaan sa usa ka tulay. Ug diri nako sugdan ang akong istorya. Ang akong oras sa trabaho, Sir K, kay mosulod ko sa alas 10 sa gabi. Unya, mauli ko buntag na sa alas 6. Alas 8 pa lang sa gabi, mugikan ako na sa amua. Usa sa layo ang amua, kasamtangan nga naigikonstruct nga tulay, duol sa ruta paingon sa akong gitrabahoan. Ang tulay, pwede unya kining mahimong shortcut, kung ugali mahuman na kini. Traffic kaayo paingon gadto sa dapit, tungod sa mga dump truck ug sa mga dagkong sakyanan nga gabalik-balik sa gitukuran. Ingon ana gyud akong inadlaw-adlaw na kaagi, basta timputing trabaho nako. Bidangat pa tuog pila ka bulan ang pagtukod sa mao nga tulay. Unya gipahinungan pa gyud kini kay gitransaksyon pa ubang mga tawo sa dapit nga maigo sa maong gitukod. Halos may kabat og hapit 3 ka buwan usa na balik ang operasyon sa bagong tulay. Apanay uban sa mga motor, pwede na makaagi adto sa dapit. Pero wala pay formal nga announcement kung pwede na kini paagian. Nayo sa kagabi kusog kayong ulan ato. Unya na stranded ko sa may eskina sa amua. Sa rason nga miapaw ang kanal ug ang sapa. Naglisod ko og agi ato tungod sa bulog sa tubig ug gipaabot lang gyud nako ang paghupa niini. Human miundang ang ulan, nakadesider ko nga maghabal-habal na lang ko para makaabot ko sa akong in sa alas 10. Miingon ko sa driver na amigo ra sad nako nga magpahatod ko adto sa akong gitrabahoan. Pero giestima nako na ang pag-uengon ngadto, murag malit na gyud ko atong sitwasyon na. Mao miingon ko sa akong migong driver na makaya ba niya abot sa akong gitrabahoan na wala pa alas 10. Apan miingon akong amigo nga dili niya madala kay medyo tuyokon pa daw kaayo adto. Suhestyon sa akong amigo na ay dali daw nakaagian kung musugot daw ko na adto mi moagi sa bag-o na tulay. Medyo gaalinlangan pa ko ato pag-una kay ngiob ungit-ngit pa kaayo dapit. Puong pasad sa akong nakaila, ang mga sugado adto sa poste, dili pa daw sad kuno kompleto. Nakasalalay akong attendance atong gabi una. Sayang pud og malate lang ko. May na lang unta na pang perfect attendance nako. Panilig tapos sa buwan, naunta ko'y madawatan. Maato nakadesider nako na adto na lang gid moagi sa bag-o na tulay para makaabot pa ko sa oras sa pag-in. Noon, wala ram say problema kay kasaligan sa dakong amigo na driver. Moto, misakay na lang ko ug adto mi niagi sa bag-o nga tulay. Samtang gabaybay may paingon adto sa bag-o nga tulay, nagkastoryahanay mi sa akong amigo ug nahinabin ako siya nga kung kanus-a ka kini maablihan ang tulay ug kung kanus-a pud ka kini plano nga humanon. Wala pa daw ko nihanaw kung kanus-a kini mahuman sa rason nga madilatar usahay ang pagtrabaho tungod sa kakuwang sa mga ekipo. Kung buntag, okay ra man daw moagi diri apod. Pero limit lang yun ang makaagi daw. Ang mga sakyanan ug pampasahiroan, bawal pa gyud daw moagi pung pas akong amigo. Misulod nagmi ato sa bungad sa tulay ug sa ako mo pang nagstorya-storya, kalit lang nakabreak akong amigo og pilit kaayo. Hinungdan sa akong pagkaumod sa iyang likod. Nagpakong hinuon among gisuot na helmet tungod sa kalit-kalit ni ina pag-break. Nangutan ako sa iyaha kung naunsa siya. Naado ko ni milabang og kalit nga iro. Maayon lang gali kay naapas pa kini niyag break. Wala sa jud ko nakakita kung naba iro ato nga milabang. Katingalahan lang nga nganong magkairo man adto nga tulay naman didto dapita. Nangayag pasensya akong amigo ato ug miingon na lang sad ko na mulahos na gyud mi kay basin malit pa hinuon kog samot. Lisod pud ug pangitaon po tong iro nga milabang. Mao to may paandar nagbalik akong amigo sa iyang motor ug mipadayon na mi sa pagbiyahe. Dihang palarga na mi, natingala ko sa kong amigo nga nagsigi na lang kini siyag busina sa tulay.
Ako nga gialingugugan sa iyang gibuhat. Nakapangutana ko kung nganong gasigi siyag busina. Wala na magdagang storya akong amigo o gapadayon lang gid kini. Namulong siya na dili na lang daw kuno ko magsaba. Medyo wala ko maganahe sa iyang gitubag. Giingnan pahinon ko niya na inigabot na lang daw kini niya isulti sabay harurot na sa motor. Gabaybay nami sa tuli ato, dihang sa may unahan, nakakita mi og usa ka motor nga natumba og nadasmag. Gitapok-an na kini og sugod sa mga tawo ug kita nako nga nagkalasog-lasog gito ang lawas sa mga driver. Maayong pagkasalpok sa barrier sa tulay ug layo kayog nalagputan ang lawas ni ini. Gingiluhan ko sa akong nakita ug grabe nga nagkadugo kinig maayo. Mipahinay og padagan akong gisakyan tungod sa mga tawo nga nakiusyuso sa nadisgrasya. Sa kilid ato sa dalan, nakakita ako ato og babay. Nakaputi kini og bestida ug mura kinig nakapang ospital og isuot. Nagkugos kini sa iyang iro. Katingalahan lang kaayo nga sa kadaghang tawo nga naa adto, sa katong babae na baling nga akong atensyon. Weirdo lang kaayo nga ngano ingon ato akong nakita. Usasad sa akong nabantayan, wala kini makiusyuso sa nadisgrasya. Gabarog lang yun kini siya sa kilid, uban sa iyang gikugos na iro. Mikalit kini og tan-aw sa ako ug dayon mitutok. Dali kay ko nga miiwas sa tan-aw sa babae, kay dili jud ko komportable kung naa sa magtutok o magtan-aw sa ako Bilingyaw na lang ko ato sa pikas side sa kalsada aron malihis akong pananaw sa mga babae. Human mi makalapos sa bulog sa mga tawo nga nakiusyuso sa disgrasya, milahos na gid mi ato sa akong amigo ug didto naabot ra gid taon ko sa akong trabahoan. Maayo na lang gali kay wala pa'y oras sa alas 10 dihang naabot ko sa may main gate. Tinuod yun di ay nadali ra maabot kung sa bagong tulay mag-agi. Dihang panaog na ko, miingon akong amigo na wala ba daw ko makabantay nga naay nag-angkas lain sa amuha kaganiha. Babae daw kini ang misakay. Nakaputi pagali daw kini og sinina. Nakasiga ko sa kumata dihang gisulti kini sa akong amigo. Sabay tubag na ko sa iya na wala sa jud ko makabantay. Nang limbawt na hinuna kong balahibo tungod sa iyang gipang istorya. Mao daw nga gasigi siyag busina kay naa daw nagsakay uban sa amo ato. Og nakabantay sa daw siya nga mibugat daw ang motor dihang nagdagan mi. Maayo na lang gali, nawala ra daw ang miangkas dihang naagi nami sa may naay na disgrasya. Mao siguro nang gipakitaan daw akong amigo og nasakyan mi. Kay sa bungad pa lang daw sa tulay, wala daw siya nakabusina. Nataligamaan daw sa akong amigo tungod sa among sigig storya-storya. Dapat daw, mubusina gyud daw kung moagi sa bungad pa lang sa tulay. Medyo nahilakbutan ko sa iyang gistorya. Umayo na lang gali daw kay wala daw mi naunsa ug nakapokus lang gyud daw siya sa iyang pagdrive. Mitunol ako sa akong pliti o giingnan ako siya na ayon na lang agi adto igpauli. Gitagaan na lang nako siya sa pliti ug wala na lang nako pasukli para adto na lang siya mag-agi sa naanda na ruta. Basin unsa na say madangatan niya kung adto na siya moagi sa bagong tulay igbalik. Mao to pasalamat ko kay naabot ra gyud taon ko sa akong natrabahoan ug akong amigo nilarga na dayon paghuman na mo og storya. Ug ako misulod ako sa trabahoan. Human kog check sa akong dapat buhaton, misagi sa akong hunahuna ang katong babae kaganiha sa may tulay. Nakaana ko nga kawirdo sa akong nahuna-hunaan. Nganong nabalik sa akong pananaw, ang katong babay ganiha nga naay gadala-dala nga iro. Unsa kay buti pasabot. Bisan pila nakatrabaho akong nabuhat, mubalik gihapon gyud ang senaryo nga gitutukan ko atong mga babay. Magtutok ko sa computer, murag naay magsigig tan-aw sa ako Unya makabantay pod ko nga makakita kog naay nakaputi kilid sa akong pananaw. Gabarog gini og nagtan-aw lang gyud sa ako Tungod sa namatikdan ako, miinom na lang ko og kape sa among pantry aron mawala lang akong duka. Duda na ako. Tungod puto sa akong kakapoy, mao sagol-sagol lalay ako mahuna-hunaan siguro. Gapadayon lang gyud gihapon ko sa akong workload atong gabi una. Maayo na lang gali, nawala ra to akong namatikdan nga magpakita. Pagkabuntag na ni ana, dihang napauli nako, didto ko miagi sa naandan ra nga ruta. Pasulod nako to sa among eskina, dihang nakita nako akong amigo nga nasakyan pagkagabi Bisan duka na kayo ko ato, nakigstorya gyud ko niya, kabahin atong iyang giingon pagkagabi Storya, kabahin atong nakiangkas namo, kay basin nang hadlok lang siya nako ato. Giingnan pa ko sa kong amigo na tinuod gyud daw to. May describe pa siya na ang nakisakay kay babae daw kini, nakaputi kini og isuot
ug mura kining nakapang ospital og sinina. Pungpas mga storya-storya, ang kanadawng babayi mopakita daw kuno na ni bisan kinsa. Ana daw kini magpakita sa bag-ong tulay kon magabii. Kasagaran, driver daw ang pakitaan niini ug usahay ang mga pasahero nga miangka sa motor. Sa gisulti sa akong amigo, napagtanto nako, dili ba kaha, ang babayi na akong nakita nga naidala-dala iro pagkagabii, mao ba pud ato ang gipasabot sa akong amigo nga nakisakay? Misulti pud akong amigo na ang katudang na disgrasya gabi na among naagian, mao sa daw to ang rason sa maong tawo. Nahinabi kini sa mga taga didto ug miingon kini nga nakikita daw siya na ito mga iro. Mikalit po daw kini og labang, unya nisunod daw ang katong babaye nga nakaputi. Wala daw makontrol sa mga lalaki ang iyang motor ug misimplang gyud hinuon siya sa may barir sa tulay. Nakunik pud nako na puros na iro nga na-involved sa dapit nga nay magpakita. Creepy gyud kayo ang naa sa tulay. So kada ato, mas gisayuhan na lang gyud nako akong pagikan kay aron dili na ko makaagi sa bagong nga tulay. Makatingala man kaayo kay ubay-ubay na sa daong gipakitaan adto pungpas mga storya-storya. Sa balita pud sa radyo, naa say aksidente adto nga nihilambigit anang babae sa bagong tulay. Ang uban, gipakitaan daw og giuban-ubanan sulod sa sakyanan. Ang kasagaran nga aksidente, kana gyud daw mokalit lang og naay molabang nga dili gyud matag-an. Human sa akong paghihinabi sa akong amigo, wala gyud ko mahimutang na hinuon. Kuyawan ko kun moagi ko adto kay basin ako na sa doon niya ang madisgrasya. Pila pud to kabuan na nawala ra sadto sa akong hunahuna ang kabahin sa bag-o nga tulay kay mosayo naman ko ugikan og gipaningkamutan gyud nako na dili na ko makaagi pa adto. 1 year after ato, naswertehan ko sa among parapol sa kumpanya. Ako ang nakadaog sa major cash prize sa among year-end party. Nakamotor gyud ko ato, unya na cash pa gyud to nako pagpalit. Nag-abot gyud to akong kwarta, unya na timing nga naswertehan pud ko. Lipay kaayo ko atong higayuna. Dihang ga day off ko, gi-timing to nakugkuha akong motor sa akong gipalitan aron makadrive-drive kog adlawan. Misuway sad kog drive nga to sa bagong tulay nga aton time pwede na kini paagian. Mga buwan to sa Pebrero, dihang pasulod ako sa trabaho ug panggabi na sad ko ato. Plano nako na adto ko moagi sa bagong tulay. Nawala ra pud to sa akong hunahuna ang nahitabo nako kaniadto kauban sa akong amigo na driver. Wala sa gyud to misagi sa akong hunahuna kay nag-apas kus oras na sa dato. Pabiyahe nako to mga alas 9 na sa gabi ug gibaybay na nako ang paingon ngadto sa tulay. Dihang nakabantay ko nga nairo nga misabay sa ako samtang nagdagan ko paingon adto. Kusog kaayo kini nga nagdagan ug nakita nako nga naa kini sa may tuod dapit nako. Nakapanglingi ko ato kay ang iro paspas kaayo nga nakadagan. Gibulhutan pa nako akong motor apan kusog gihapon kini nga misabay sa ako Natingala naman lang ko ato nga miduol kini sa ako ug giaksyonan niya kitkit ang akong karsonis na gisuot. Nakapamatid ko ato sa akong kilid. Kalit lang, misiga ang mata ni ini ug kita nako ang pula ni ini nga mga mata. Naratol ko sa akong pagmaniho ug nalibkas na ako akong kamot sa manibela sa akong motor. Padayon kini nga nagpangat sa akong karsonis, sabay patid na ako sa iro ug nalagpot kini sa dalan. Maayo na lang gali, kay nabawi ra nako akong pagpadagan ug may pabulhot nako ato. Nakasiguro jud ko na nagkaligid-ligid to ang iroa ug nabalitok tong kadaghan tungod sa kakusog sa akong pagpatid. Sa unahan, tunga-tunga nga bahin na sa tulay, didto nakita na sad ko og figura sa usa ka tawo. Dihang duol nako, kita nako na babae kadto og nagpatunga kini sa tulay. Kusog kaayo ang akong pagpadagan sa motor. Duol na lang gyud kaayo to, dihang milingi kini sa ako ug kita gyud kaayo nako ang siga ni ini nga mga mata. Suko kaayo kini nga nagtan-aw diri sa ako Nakasinggit ko ato sa mga babaye ug gipindot na kog maayo akong busina. Didto, misud sa akong hunahuna na wala man day kong busina dihang misulod ko ato sa may tulay. Mao siguro nga gigukod ko ato og iro. Mao pud siguro nga gipakitaan ako og babay. Perti na akong busina ato sa makadaghan ug giliwag na ko akong manibila para iiwas na ko akong kagulingon sa katong babae nga nagpatunga. Maay na lang gali kay nakalikay ko ato apan sa sunod na kong tan-aw sa dalan didto na simplang nagyud ko kay kita na ko sa atubangan ang laing babae na sad nga siga kaayog mata ug ako agyud kini nga nadasmagan. Guba kayo akong motor ato ug napawong akong pananaog kalit. Maayo kayo na akong pagkasimplang. Duguan ko ato sa akong paminaw as in wala na ko makahibalo sa nahitabo na ko pagkahuman.
Nakamata na lang ko ato, nga gialsa na ko sa rescue ug gisakay na ko ato sa ambulansya. Sayang kay akong motor ug nakahila ko ato sa nahitabo sa ako Didto sa ospital, gistorya ko sa akong ginikanan kabahin sa akong nahiaguman ug nangutana sila kung unsang pagkahitabo ngano nalamba daw ko. Didto, misulti ko nila tanan sa akong kasugat ug nahitabo atong gabi una. Maski sila, wala makatuo na tinuod yun ang magpakita sa bag-o nga tulay. Didto, nakigstorya na ko si Papa. Basin daw wala ko mabusina atong higayuna. Mitandok ko kong Papa ato. Dili tabi agi ko tigtuo-tuo ng mga ingon ana. Pero sukad nga naan ang bagong nga tulay, diha na noon ko gipakitaan o giparamdaman. Makapanghilakbot lang kaayo na panghitabo. Hangtod karon, wala ko'y hanaw kung ngano ingon ato ang magpakita sa bagong tulay. Ang storya, halos parehas gyud kabahin adtong babayi. Didto nabalik sa akong unahuna na ang kadtong babae na akong nadasmagan, mao di kadto ang babae nga akong nakita. Siya sad kadto ang babae dihang nagsakay pa ko sa akong amigo. Ang istorya pod sa uban, taga didto adto ng babayhana, unya nagambala daw kini dihang gi-construct na ang mao nga tulay. Mao siguro nga nanimalos pod siya sa mga tawo na moagi adto. Ang uban makasugat daw og naay angkas na babae. Dihang naka-recover ko, wala na gyud ko moagi sa bagong nga tulay kay nagka-trauma na ko adto. Bahalag tuyo kaayo kong agian paingon sa trabahoan, basta wala lang gyud ko'y masugatan nga katingalahan kung mag-drive kog motor. Mauna, ug naay madisgrasya sa bagong nga tulay, dili na bag-o sa ako ug sa mga tawo nga duol adto, kung kinsa og unsa pod ang hinungdan. Sa akong kapwa nga mga night shift ug mga motorista, mag-amping kitang tanan, labi na kadtong pamilyar sa dapit nga akong gihisgutan na tulay. Daghang salamat sa pagbasa ug sa inyong pagpaminaw. Diri na lang ko Dob Sir K ug mga kaistorya. More stories to come ug maayong adlaw kanatong tanan. Mga kaistorya, good day. Ug ako di ay si Sir K. Ug ako ang narrator likod sa istoryang kahadlukan, Bisaya Horror Stories. Nagustuhan ba ninyo ang atong storya karon? Comment down below. Ayaw kalimot sa pag-like, share, ug subscribe sa maong video. Maura to mga kaistorya ug daghang salamat.